Maadlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipadayag ni Senator Amy Marcos ang impormasyon nga iyang nasayran nga adunay giandam nga ipasang-at nga mga kaso batok sa pipila ka mga senador ug kongresista nga adunay kalabutan sa giingong maanumalyang flood control project ug gilauman gini nga ipasaka sa January 15. Sumalat sa senadora, adunay nahimo nga draft sa mga reklamo batok sa mga senador nga sila Jinggoy Estrada, Joel Villanueva ug former Senator Bong Revilla. Gapilusab sa mga ginganlan sila Representative Edwin Guardiola, Benguet Representative Eric Yap ug ACT CIS Representative Ed Vic Yap. Dugang paniya, kipasigarbo kuno nga kumpleto na ang ebidensya ug andam na ipasaka ang mga kaso. Matod pa ni Senator Amy, ginahikay usab kuno ang mga kaso batok sa ubang mga senador bisan nga wala pa direktang ebidensya o sa kabutang nga iyang gikwestiyon. Sumala kaniya, nagsugod ng issue sa flood control projects sa Kongreso, ilabi na sa opisina sa Speaker ug sa gamay nga bicameral committee. Busa iyang gikwestiyon ngano nga nagpadulong man ang issue sa Senado nga iyang giingong murag usa ka diversion. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa banpang mga balita ug update. Amping tang tanan.